kumusta mga higala? Kumusta? Sama sa landan. Magakauban sa kita niya karong si Manaha, sugod karon si Manaha. Doon natin kausaban. Nakabantay mo? Sugod karong adlaw ang uluhan sa atong tulumanon, atong gibag-o, giuluhan kini og kumusta ka? Tinuray nga pagpangumusta sa atong isig ka bulanon. Diri sa atong lalawigan ug apil ang tuwa sa lain nga mga probinsya ug sa lain nga mga nasod. So kining tanan mga higala natunta nga inyong sagupon. Pareho gyapon ang atong katayuan of course, no? Pareho gyapon nga ang tingog nato, ang tingog sa katawhan atong maipabati ngadto sa kagamahanan. Kaya ang kalapusan sa kagamahanan mag-aagad usab sa partisipasyon sa katawhan. So kining tanan no, og naamoy nakita diha nga mga hulagway sa politiko kana in due respect ato pong pagdasig ug pag-ahog sa katawhan nga mo partisipar, no? Participatory governance ang atong paningkamutan karon aron kanang mga naglingkod karon sa Kapitolyo pananglit bag-o natong Governor Aris Omentalo, tanan-tanan Vice Governor Victor Baliti, silang tanan makaangkon usab og kadasig ug kusog kun anaa kamo nakiglabigit sa atong mga paningkamot nga mulambo. Kining tanan ato pagkasawan dinhi nato tulmanom. Kumusta ka? Mga gabi mapanglahat. Okay, dito magdugay mga higala sama sa naandan, no? Ang atong serbisyo walay paglubad. Sama sa naandan nga atong ginambuhat for the last 11 years, ug ako masayop, mag 12 years na ta karon, no? Andito pa rin. Of course, no? Andito pa rin. Andito pa rin si Pedro Mora. O, diba? Nga, andang mugtaga na mudawat sa inyong mga text. Aron, atong masawaan inyong mga hunahuna, inyong mga suggestions, apil mga reklamo. Apil mga reklamo mga higala. Kunya, kung may kalambigitan sa Kapitolyo, I have the assurance, God, mismo si Governor Aris Omentado na mahayag gani sa iyang mga kita sa katawan, siya na mahayag yun nga kamo ang inyong tingog iyag yun nga paminawan. So kini nga tulungan nun mga higala man itong himuong tulay aron mapabati nato ngadto sa kagamahanan probinsyal bisan sa kagamahanan munisipal sa itong mga mayor ang atong tingog, ang tingog sa katawhan. Kaya ang tingog sa katawhan, tingog sa Diyos. Diba? Vox Populi, Vox Dei. Diba? Okay.